Subay sa nahitabong shooting incident sa usa sa mga tunghaan sa Tacloban City ug dili pa lang dugay usa na usab ka eskwelahan sa Zamboanga City diin adunay nahitabo nga shooting incident ug ang suspek usa ka estudyante ug ang Osamis City Division naghatag og kasiguruhan sa mga tinun-an ang matag mosulod sa tunghaan adunay paghimuon nga inspeksyon sa mga bag niini aron pagsiguro nga walay mga mahait nga hinigiban o kaarmas bahinuon nga mobuto ang makasulod. Ang Osamis City National High School sa Osamis City Division ang pinakadaghan og estudyante busa higpit gayud ang pagbantay sa mga security guard ang pag-inspeksyon niini. Kagahapon ana ang presensya sa kapulisan may tungod sa mikatag sa social media nga dunay pagpanghulga nga mamusil ug wala usab masayri kung asa kini gagikan ang maong hulga sa social media ug wala kini gibaliwala sa kapulisan ug gani sayo sa buntag kagahapon ana ang kapulisan aron pagsiguro nga luwas ang mga kabataan. O nagpahinumdum si Ma'am Lilibet Abamonga, ang school principal sa Osamis City National High School nga unta mag-inabtik sa pagmonitor ang mga ginikanan sa ilang mga anak ug ang mga magtutudlo wala laing gitanaw ang safety sa mga kabataan. Ang Osamis City National High School nagapadayon dagit ta sa pag-check sa apan the entrance atong mga bata sa ilang mga bag ana dayon atong gi-remind ang atong mga ginikanan nga mag-inabtik po sila no sa safety sa mga bata ug ingon man atong mga magtutudlo nga ang safety sa atong mga estudyante diri sulod sa eskwelahan ang ato ang priority. Murag medyo natigaw ta na gamay sir kay nakadawat man ang ato ang usa sa ato ang section sa atong special program sa arts na bata nga nag-post daw ato then gi-share sa teacher sa amua kagabi and then siyempre mura treatment gyud siya so wala ta kabalod kung asa to dapit gikan no so inform man pod ang division office so ang division office mismo ni Sir Superintendent Liwagon through ni Ma'am Arlene Villan nag-negotiate sila dito sa ato ang police station and kagabi pa so this early morning kay sayo man pud ta alas 6 kapin ni ana ang ato ang mga pulis dire naka-standby na sila dinhi sa ato ang gate apan sa entrance sa ato mga bata mingaw pagod. Si Ma'am Lilibet Abamonga ang school principal sa Osamis City National High School. Gidugang ni Abamonga nga hapsay ug malinawon ang Osamis City National High School ug walay makapakugang sa mga tinun-an sa maong eskwelahan. Alang sa DX, Didi Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bergaminto, muduyog sa ika-75 nga jubilyo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, sa Dakbayan.